Yes to modernization, no to privatization. Mao kini ang gibadangat sa kugpungan sa mga vendor sa carbon public market sa gidagdang pagpalambo sa merkado publiko. Ano ang report? Giklaro sa kaugpungan sa mga vendors nga suportado nila ang pagpalambo sa merkado sa karbon nga mao'y programa karon sa Dakbayan Sugbo. Alang kanila maayo ang modernisasyon apan gusto lang silang makasiguro sa kahimtang sa tanang mga nanginabuhi sa karbon. Lakip niini ang mga vendors, kargador, karimatero o ang mga mulupyo sa sityo bato nga dili mabutang sa way kasiguruhan. Bisan og ang Cebu City gihapon ang tag-iya sa karbon apan supak ang mga vendors nga ang private developer ang makakulikta sa bayranan. Andam hinon silang makigsabot-sabot uban sa City Hall o sa private developer. Dako kaming oyon na mabag-o ang mahimong moderno ang carbon public market. Atan, dili kami oyon na mahimong kaning usa ka pribadong merkado. Kung wala'y privatization, ato doon namin sugyot nga doon na mga probiso sa joint venture agreement nga angayong usbon. Samtang gusto makasiguro ang barangay sa kahimtang sa mga mulupyo sa sityo bato nga apektado unya sa proyekto. Hinoon kasamtang ang giplansa ang paghatag o kasiguruhan sa apektadong mga mulupyo. Giklaro sa kapitan nga uyon sila sa pagpalambo sa ilang dapit basta way maapektuhan nga mulupyo nga nanginabuhi sa karbon. Buot lang namo ipabot sa tanan, nga unta ang pagpalambo walay maapektuhan nga mga tao hilabi na sa gagmayng vendors o sa gatusan kapamilya. Gigatakdang ipahigayon ang groundbreaking sa bagong carbon public market sa sunod buwan. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.